journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, babaeng na-depress, mikatkat sa Magsaysay Bridge sa Butuan City, malampusong na rescue, o disgrasyahanan nga kurbadang kalsada sa Makilala, Cotabato, gihang yung ayohon. Sa detalye sa itong mga balita, malampusong na rescue ang babaeng mikatkat sa arko sa Magsaysay Bridge sa Butuan City kay buot mulukso nga may resulta pa sa grabing traffic sa mga sakyanan. Ani ang report ni Leo Febra. Naghuot ang mga sakyanan na traffic ang lugar. Apan human sa 30 minutos nga negosasyon, malampusong napakanaog sa mga membro sa Butuan Central Fire Station Search and Rescue Unit ang usa ka babae nga misaka sa arko sa Magsaysay Bridge kay gusto na kining magpakamatay. Sa taho sa Bureau of Fire Protection sa Butuan City, bandang alas 7 sa gabi nitong Hulyo 31, mikatkat ang 26 anyos nga babae sa arko kay gusto niining magpakamatay. Kay dili na niya maantos ang kamingaw sa iyang anak nga gikuha kuno sa iyang ugangan. So, initial nga plana mo is ako ang mo dako sa mga pikas nga slide ang mo negotiate. So pagabot sa ibabaw kay ato bang masako si April. So ang nahitabo na baliktad ako ni negotiate. So mao to pag negotiate na ako ikuha gyud ang root ko sa iya problem nganong isaka siya diha. So ako siya gi-convince nga dili na mao'y rason. Kaya kung muambag ka, biyaan mo yung bata mas luoy. Sa taho sa BFP, na-depress ang inahan sa bata maong mikatkat kini sa arko sa tulay. Human sa malampusong negosasyon, mikanaog ang ginang og mikuyog sa otoridad. Gibutyag usab ni Yefenia nga gidala gilayon ang babae sa doktor sa munisipyo aron ipailalom sa counseling. Sukad mihapak ang pandemya, namatikdan sa mga psychiatrist o mga doktor nga mitaas ang kaso sa paghikog. Tungod kini kay dili na normal ang lihok sa katawhan. Daghan na ang naburyong sa sulod sa ilang panimalay. Tambag sa mga eksperto, tagay og panahon ang panagistorya og pag-sharing sa matag membro sa imong pamilya aron ilang mabati nga adunay pagmahal og nagtimbaya kanila. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Simana nga walay madisgrasya nga sakyanan sa kurbadang bahin sa Davao Cotabato National Highway, particular sa Barangay Malasila sa lungsod sa Makilala, North Cotabato. Niatong Sabado, duha ka kinabuhi ang nakala sa susamang lugar ug kagahapon usa na sab ka disgrasya ang nahitabo. Ani ang report. Kurbada killer kuan manggod siya ba? Killer curve? Killer curve. Mao kini ang tawag sa mga residente sa kurbada nga dalan dinha sa Barangay Malasila, Makilala, North Cotabato. Tungod kay gatusan nakakinabuhi ang nakalas sa maong lugar sulod sa milabayng mga katuigan. Kagahapon, Agosto 1, usa ka delivery van na usab ang nadisgrasya ug swerteng naluwas ang mga pasahero niini. Apply kong brake niya. Unya, Dili ko makaya kay loaded makaya bugat og karga gud. ba? Bawi na ako, sayaw man ang truck. Tumba man yun. Kung manubo po ni ko, puno lagi karga. Nakatagpilaw kuno ang mga pahinante nga sila si Marvin Erames ug Edward Laong. Wala gyud nga nakatulog kayo, wag nakapiyong-piyong lang gud. Anya? Bago pa may nangaon ko dato. Kaya pag tingog sa pag-action ng tingog sa ligid ma'am nakamata me. Pilaw yun, tagpilaw yun may gina. Paano magikan lagi na nga ang busog niya. Kapoy ba sa trabaho gapon ba? Ano to nakatulog-tulog niya. Dira pag kurbada na diya, action na kani kan. Kanang
nakabantay mo pag sa gitsit sa kuan yan action ito anang nag-break ang driver. pag kaning kuan mo to digunit na itong unitanan tas baba para pag in kaso kaning kuan dili bunal bitang ulo sa mga to kaning kuan pag kuan ra namin na kaning kuan no ra namin na ulintang. Sa mga nadungog sa mga residente, unsa ba ang sagad nga rason sa disgrasya? Lahi man gyud ang kurbada killer kuan manggod siya ba? Killer curve. Pila na ma'am, imo mahinumdum pila ka disgrasya karon tuiga? Daghan na gyud na diri ma'am. Pag nahulog pag ganyang uban dira sa kuan no, nasa tulay-tulay. Dili na makontrol ang dagan, overshoot ba or basta. Niadtong Sabado, Polio 30, duha ka tawo ang namatay, 15 katikang gikan sa nahitabuan sa disgrasya kagahapon. Sa kadaghan sa mga nadisgrasya, nangayo na og tabang ang mga residente kang Presidente Rodrigo Duterte ug kang Senador Bongo. Gong og Senator Bongo kabalo man ni nga maluoy mo sa amo mga yun tabang diri para ma-accident puting among kalsada diri press kay murag sa bunso na gyud ni kaluoy kay mga motorista. Dugay nang nanawagan ang Land Transportation Office sa mga motorista nga mosunod sa speed limit. Matod sa mga civil engineers, ang ngayang sundon ang geometric design sa mga kalsada labi na kung kinikurbada aron malikayan ang disgrasya. Murag sa kalsada gyud namo ni nga murag naa gyud something. Sa design, Sa design siguro pwede naman siguro ni straight. Lahi man gyud ang kurbada killer kuan manggod siya ba? Killer curve. doon na usab tinuhuan ang mga karaang residente dinha sa Barangay Malasila. Matod nila, tawaan kuno ang mga nahisgutang mga kurbada og sagad manguha kuno kini og mga motorista nga dili mo serbato inig-agi sa nahisgutang lugar. Ilang giawhag ang mga motorista nga moagi sa nahisgutang mga kurbada nga mo serbato aron kuno peaceful ang ilang pagbiyahe ug walay sabit ang ilang paglawig sa nahisgutang mga kurbada. Apan kung imong buot subayon ang balaod sa kadalanan, ang ngayan nga mag-amping permi ang mga motorista sa ilang paglawig sa mga kadalanan aron malikayan ang danyos ug pagkawala sa kinabuhi. Edit Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe. Gipangandaman na sa mga ginikanan ug mga magtutudlo sa Davao del Sur ang tinuig nga Brigada Eskwela ug karon ay kaduhang tuig nga ilawom sa pandemya. Nagpasidaan ng Task Force on COVID-19 sa probinsya nga dili magpasagad o kinahanglang mutuman sa health protocols. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Andam na ang mga eskwelahan sa Davao del Sur alang sa National Schools Maintenance Program kon Brigada Eskwela sa Digo City. Gipaniguro sa DepEd ug Ramon Magsaysay Central Elementary School nga mapatuman nila ang minimum health protocols hilabi na karon nga naa na say hulga nga Delta variant sa COVID-19. Matud ni Mario Andales, Principal 3, nga limitado lamang ang mga ginikanan nga moadto sa ilang tunghaan. Na may mga plano about sa first day sa brigada kay ugma man gyud ang kick-off. Nami kanang simple lang opening program. So face to face ni siya kay lisod man pod virtual lang. So after nga nagihimuon nga makita unsay mga dapat i-prepare, unsay dapat ganang himuon diri sa school. Dili pa klaro sa Department of Education kung tugta na ang face-to-face klase sa pag-abri niini sa klase apan gihimo ang Brigada Eskwela aron makapangandam ang mga tunghaan. Kada grade level nalay tagduha sa ilahang representative kada grade level. So nalay mga 14 ka mga teachers kay para pod malimit kay para pod malikayan nato ang kanibitang ato ang banta sa COVID-19. Usa sa pinakakaraan nga eskwelahan ang RMCES, pero dihang gi-rehabilitate. Gibalik lang gihapon ang original nga hulagway sa building. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe. Nagsigi na og bagot-bot ang daghang motorista nga wala pa mahuman sa mga kontraktor sa Department of Public Works and Highways ang ginakonstruct nga dalan apan sa Barangay Catalunan Grande. Mipatunga na si Congressman Paulo Duterte ug si Barangay Captain January Duterte tungod sa yangungo sa ilang mga kabarangay. Unsa ang tubag sa DPWH sa nahisgutang isyu? Ani ang report. Giangkon sa Department of Public Works and Highways nga daghan og proyekto nga nasugdan na dinhi sa dakbayan sa Davao apan wala mahuman tungod sa pandemya. Mao kini ang hinungdan nga nagyawyaw ang katawhan kay kung mag-ulan
ang mga tinambak sa kilid sa bangag mamahimong babag sa pag-agi sa tubig ug moresulta sa pagbaha ug makaistaka sa dagan sa tubig. Sagad usab, mamahimo kining rason nganong matraffic kay likayan sa mga motorista ang bangag sa kalsada ug ang mga libaong ug dunay panahon nga moresulta kini og aksidente. Kining mga problema halos na sinati sa tibuok dakbayan sa Davao. Apan niadtong milabayng Martes, si Congressman Paulo Duterte na ang mitubag nga wala na sayang posisyon ang pagpapaspas o paghuman sa mga kalsada kay kini nga mga problema o mga isyu kabahin man sa responsibilidad sa Department of Public Works and Highways. Matod ni Congressman, iyan ang gitawagan ang Department of Public Works and Highways kabahin sa maong problema. Among gipaabot sa DPWH ang isyu ug ang among mga pangutana. Unsa ba ang problema? Hinay mo trabaho ang kontraktor tungod kay daghan kini og proyekto? Wala pa nabayaran ang road right-of-way? O wala magpakabana ang DPWH? Mao kini ang tubag sa ilang tigpamaba. As for our project sa Catulunan Grande Road, declared completed na ang proyekto pero dunay mga portions na wala nato na trabaho tungod sa road right-of-way. During the course of the project, doon natin na-encounter ng mga residente o mga establishments na nagdumili sa pakigstorya sa atong opisina ug doon na po'y uban na wala ni uyon sa appraised value sa ilahang mga properties o structures. As a solution, we have proposed an additional budget for year 2022 to cover for road settlement ug sa mga nabilin pa na civil works sa Catulunan Grande Road aron hingpit na mahapsay ang dagan sa trapiko sa maong lugar. Sa hisgutan ng delay sa proyekto, ang ngayon usab siguro tan-awon sa DPWH nga dunay mga kontraktor nga walay pakialam kung duna bay signage ang dalan nga ilang giablihan o ilang gibiyaan. Kung atong subayon ang tubag sa DPWH, ang problema nanukad kay dunay mga nanag-iya og balay o propiedad nga naigo sa project ug sagad dili mosugot sa presyo nga gihanyag kanila sa gobyerno. Ang nakapait kay kulang na ang ilang pondo aron ibayad sa road right-of-way. Kadyot, wala ba day moagi sa City Planning and Development Office, City Engineers Office, ang mga land developers una naghimo og subdivision plan? Kung atong basihan ay Executive Order number 621 nga gipirmahan ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos niadtong September 18, 1980, nakapatik didto nga gikinahanglan nga ang road right-of-way dili moubos sa 20 metros kung national highway. Subay sa National Building Code, gikinahanglan nga dunay 2 meters nga setback o espasyo gikan sa city road paingon sa property line. Apan, kung kini commercial area, gikinahanglan ang 5 meter nga setback. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe. At tangi! Community transmission sa Delta variant gikonsidera na sa Task Force on COVID-19 sa Davao City. O mga butante, hinay-hinay ng midagsang sa COMELEC sa Davao del Sur. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Gikalipay sa mga miyembro sa tribo sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte ang 2.6 million pesos nga kantidad sa proyekto nga magamit sa panginabuhian sa 1,800 ka mga residente sa lugar. Gi-turn over sa Kalahi Seeds Pamana, DSWD ug OPAP ang 1 ka milyon nga kantidad sa school living tradition, 1.25 million nga storage facility provision nga naay corn mill o capability building on sustainable agriculture nga 400,000 pesos. Nga naay storage facility o corn sheller sa Sitio Manga, Barangay Magwawa, Santo Tomas, Davao del Norte.
Mitambong mismo sa turnover ceremony si Mayor Ernesto Evangelista ug mga opisyal sa probinsya, kapulisan ug barangay officials. Mapasalamaton kayo ang mga tribo sa lugar kay dili na sila mulugsong aron magpagaling sa ilang mga abot sa uma. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Hinay-hinay ng midagsang sa opisina sa Commission on Elections kung COMELEC sa Davao del Sur ang mga botante alang sa voters registration sanglit matapos kini karong katapusan sa bulan sa Setyembre tuig 2021. Pero nanaad sila nga kilatison pag-ayo nila ang mga politiko nga magpapili karong 2022 elections ug dili sila basta-bastang mutuo sa mga pasalig niini. Naapod sila criteria sa kandidato nga ilang iboto. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Nagparehistro sa COMELEC Davao del Sur ang 18 anyos nga si Dorothy Joyce Balo kay buot niyang musalmot sa pinili ay sunod tuig. Buot ni Balo nga mahimong ehemplo nga kilatison pag-ayo ang iboto nga kandidato ug dili gyud siya magpailad usa sa iyang kriteria. I guess since naman dito sa pandemic, parang naon tay medical reform para diri sa country, para sa atong future citizens. And unta kanang naay transparency sa ilang plano para sa atong country. And since man kanang naunta silang plataporma nga mag-address sa kanang teenage pregnancy nato sa atong country ug kanang drunk driving, kanang ginahuna-huna ang future sa atong country, dili lang sa kanang current na generation kundi ang pag-adapt sa online na system, especially since most sa atong mga processes sa Philippines kay online na. Ang mga butante nga sila Ana May Decretales, 29 anyos ug Stephen Jan Ramil, gilantaw sab ang karakter sa mga kandidato nga ilang pilion. First time po na ako niya, gikan kog Davao, so diri mi nabalhin and kanang excited ko nga na-register diri og excited po ko nga makabutar for the first time. Siguro kay bag-o pa man may diri for 2 years na. So amo sa sigurong sutaon ang mga klaseng kandidato, amo sigurong imbestigahan is unsa ilang mga personality, unsa ilang naambag diri sa gobyerno diri sa Digos or sa Davao del Sur. Kanang gusto kanang tapat, sir. And kanang tinabangon gyud dili siya hipokrito nga pagkatao, sir. Naghinay-hinay na og dagsa ang mga botante sa COMELEC Davao del Sur aron magparehistro. Sumala ni Attorney Jennifer Angla, Provincial Election Supervisor, nga maningkamot silang mapatuman ang minimum health protocols o giawhag ang katawhan nga dili mahadlok magparehistro. I think sa kampananaw ang mga tao gihapon hadlok tungod lagi ani ato ang Hindi sila na pandemic, ang COVID-19, especially kami dahil sa bayan ng gawa. So somehow, ang tao, hesitant na magparehistro. Nevertheless, wina-expect niya po na sir, prepared ang COMELEC nga nagdawat sa mga gusto magparehistro sa mga local COMELEC offices all over Davao del Sur. Ang akong target giver is walay masakit, walay matakdan sa mga empleyado sa COMELEC sa Davao del Sur. Giawag sa COMELEC ang mga buot magparehistro nga dili nahuwaton ang katapusang adlaw sa rehistrasyon aron dili magpusisok sa ilang mga opisina sanglit aduna nalay 59 ka adlaw una matapos ang registration sa mga gustong muboto sa Mayo 2022 nga national ug local elections. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Davao del Sur, stay safe.
Nabalaka na ang World Health Organization kung WHO Philippines sa ubos kaayo nga vaccination rate sa mga senior citizen. Busa nanawagan ang WHO Philippines sa mga LGUs nga kung mahimo magpahigayon og door-to-door alang sa mga A2 priority nga bakunahan kon ang mga senior citizen. Samtang gikonsidera na sab sa COVID-19 Task Force sa Davao City nga naanay local transmission sa Delta variant human makumpirma ang kaso niini sa syudad sa Davao ug sa Tagum. Ani ang report. Wala magkulang ang lokal nga gobyerno sa Davao City ug Department of Health Region 11 sa vaccination drive kontra COVID-19. Gani nagmuntar og daghang vaccination site sa syudad sa Davao. Pero lahi ang gikabalakan sa WHO Philippines. Kay sa ilang rate nga 8.5 million nga nalista ang senior citizen, 2.1 million lang niini ang nabakunahan as of July 30, 2021. Busa, nanawagan na sila sa mga local government unit na kung mahimo, i-priority karon ang mga lolo ug lola sa vaccination ug magpahigayon og door-to-door vaccination para sa ilaha. Aminado ang DOH-11 nga naay mga senior nga nagduha-duha sa pagpabakuna. Gikonsidera sab nga hinungdan sa low rate ang chismis sa mga silingan batok sa bakuna, mao nga mahadlok sab ang mga senior. Ang pinaka-the best pa rin na protection is to follow the minimum public health protocol and of course karon magpabakuna ang tanan, no? Avoid listening to fake news about the bakuna because bakuna can actually really help. Kung AstraZeneca po yung naibigay, we need to wait for 12 weeks, no? So yung interval po ng ating second dosing, yun po nakakaapekto sa ating pagbibigay po na or pagkokompleto ng second dose dito sa ating eligible population A2. Meron pa rin po tayong nakitaan, lalo na po yung mga GID areas po natin, no, na vaccine hesitancy pa rin po since yun nga po kahit po hindi po nila nakikita sa social media yung mga fake news, naagihapoy chismis, no, sa mga neighbors, sa ilahang mga tinuhuan diadto. That's why we really need to intensify our COVID vaccination po na mga risk-com. It's because kani sila ang makatabang na makainganyo ani nga mga age group. Samtang gikonsidera na karon sa DOH-11 ang community transmission sa Delta variant. Human matala ang kaso sa Davao City ug Tagum City. Busa gipaamping sa Task Force on COVID-19 ang katawhan ug tumanon gyud permi ang health protocols. We have had increases of number even pa nung we started having increase of number May, June, July. So we attribute that as baka andito na talaga ang variant, we weren't able to test lang. No? So just like what I've mentioned and we are emphasizing po, maskin unsa siya na variant, we have to be always at our guard. No, dili siya pwede na maglinyan ta just because karon mag ano ta kay Delta, no. Kahit po na ka Delta or na pa yung umabot na variant, we have to be always kanang very protective gid ta ba, no, dili gid ta magpabaya or dili ta kanang lenient sa ato ang pagprotect sa atong sarili. So we have to always follow again minimum public health standards ug magpabakuna. Nag-usab og strategy ang DOH-11 tungod sa Delta variant. Obligado na nga i-quarantine ang close contact kon F1. Ipatuman ang mandatory swabbing. We have another reorientation or strengthening of contact tracing activities in Davao City, partner with DOH. Bisan pa og kumpirmado na ang Delta variant, magpabilin gihapon ang quarantine classification sa Davao City nga GCQ with heightened restrictions.
kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website ng www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City o sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!